mga suki, adto na kita ipautang speaker, lotion, pahumot. Lotion nga makapaputi. Ayo. Boss, pautang na, boss. Ay pautang ni pero di ni pwedis mga bata, labi na walay trabaho. Dako naman ko, boss. Anong madok makapagpautang na ako? Pati gini mo mataa ka no, grabe jud ka makatarungan ma para makautang lang. Pagtarong mataa ka, wa pa kay trabaho, baka bata pa nimo. Boss, ayaw na lang pautang. Naman da kay gipili. Ay pagbuot kay kuam ning negosyo, masuko man kag di ka pautangon. Boss, mautang na lang ko, be. Oo. Unsa lang po imong pangutana? Boss, tag-ila din na emulsyon ng pahumot. Kini akong pahumot tag 150. Kini pud akong lotion kay tag 150 ra gyapon eh. Oo nya, unsa pa may pangutana nimo? Boss, pwede sampol? Ayaw na lagi kay wag gihapon kay kwarta. Kung sa'yo walay kwarta, boss, pek, ne? Uy, pastilan. Wa man ka magsaba bata ka nga naam di ka kwarta. Sige, pagpili ka sa imo ani. Boss, sampulan ako ng pahumot, be. Sige, wala problema. Pre-sample man eh. O, itong testingan be. Unsa man, humot dili. Humot. Ay, uy, pag nangay, palitan na, hinama kay kwarta. Ambi, boss, be. Ang bayad nimo. Boss, sabaday, pautang na maningil dayon. Naman kay kwarta. Nanon dahil ako'y kwarta. Naingon man ka, pautang ni. Ikaw bataa ka ba? Naisahan ko nimo ba? Bantay bitaw di ka mo bayad ha? Bayad lagi ko, ako'y kwarta. Bantay lang ka mataa ka ha. Balikom ta jud ka. Speaker, lotion, pautang. Ayo. Ay, boss! Unsa na, boss? Ay, day. Nani ko'y pautang speaker dayo. Perting kusugan, day. Mura ka gadisco, ani, day. Yan na po ko'y lotion nga pampaputi, day. Pautang. Ay, na naman may speaker o lotion, boss, oy. Lahi ra ba gini ang speaker, day. Kay perting kining kusugan, day. Original, manguni. Nya kini akong lotion, day. Na, makapaputi ni, day. Barato. Radyong kaayaw ni, day. Kanang speaker, boss, tagpila man na. Kini akong speaker, day. Hatag ra ko ng 700 sa mga, day. Kay miga man ta. Kamahal po na speaker, oy. May pagmulakaw ka dito. May pekin na ng lotion may utanga, day. Kay barato ra kay ni, day. Tagpila din na imong lotion, boss. Hatag ra ko ng 300 sa mga, day. Mahadlok naman ko mangutang karon, boss, oy. Bastin mabarangay ta ba? Ay naku, si kadlok-hadlok di hagod. Mahangyo pa manggod ni god. Pila day last pautangan na imong lotion, boss. 200 na lang ni. Sige, boss, 200. Ako na lang kwaon, be. Boss, pila man kabulan bayadan eh. 1 month tupi lang na siya. Mubalik ko diri ha. Maningil ko. Tita May, ako'y pahumot, oh. Naman po ko'y lotion. Day kagi ka na na, Tita May. Sa kato man, isursuroy, pautang. Siyan, kanay mo, siyan, di sa mong punagikan. Sa suroy-suroy, gihapon. Pila man na imuha, Tita May. 200 na pautang, kanay mo, pila man po na. Kanay 150, utang gihapon. Hala, utang-utang ka, wakay kwarta. Utang-utang, mampod gani ka. Nabaw ka, walay kwarta. At least, mahalo, nakuha, tag 200, imuha, tag 150 ra. Sa 150, ang good na, giilad na ka ato. Isang, yung kwato, suroy-suroy, pautang mo, kabalos sa kwato. Ayo. Nanang maningin. Dagagsyon! Ayo. Utsaan man doon na to ulit, Tita Mina, na nang maningil. Hubalas yung ko anak, karon siyan, kigi ilad ko anak. Mao gani, Tita Mino, basi mapriso ta. Mao lagi na. Tago-tago na kiting bayad naman. Labon sa pagpautang, grabe maka-explicar, mahalos ilaron pa ta. Oy, boss, maningil na kanamo, boss. Maningil lang yun. Ikaw ba ta? Kato yung pahumot nga giutang. Bayad nimo. Boss, 100 naman akong kwarta, boss. Ay, May amin mo 100 be. Kulang pa 50 ha. boss, ayan na ito si Pinta. Oy, baho, mangkay mong pahumot. Tanawi oh. Pati na mo naganak pa sumangil bata ka ba? Malugi akong pautang perminti nimo ba? Boss, kung magpautang ka, boss, kana kung humot, Jod, at ang ganahan kung mabayad. O di kay klaro bata ka ba? Pati gini mong sipata ba? O ikaw? Kato yung mga utang nga lotion, asa naman ang bayad? Boss, di ko mabayad sa akulusyon ng giutang. Nganong di man ka mabayad? Kayahay ni mo no? Tag 200 ba to? Ingon ka, boss, magkaputi. Tanawa, pag-union, nang ito, manggayanit ta. Huwag mo yung mga klaro ba?